Ang sugilanon may tungod sa humay. Gisulat ni Virgilio S. Almario. Sa una nga mga panahon, ang mga tawo wala magtanom. Wala sila magbuhi og mga kahayupan aron ilang makaon. Nagsalig lang sila sa kung unsa ang ilang makita sa palibot. Busa, nagpuyo lang sila sa dapit nga adunay daghang mga pagkaon. Ang ubang mga tawo sa unang panahon nagpuyo sa nagkalailahi nga mga dapit. Ang uban nagpuyo sa mga langob, ang uban nagpuyo sa mga kabukiran, ug ang uban nagpuyo sa mga kakahuyan ug nanakop og mga kahayupan. Nagpabilin sila sa usa ka lugar basta adunay pagkaon ug mangita sa lain usab nga lugar kung wala nay pagkaon. Kuyog sa ubang mga tawo, nangita usab og bag-ong puloy-anan ang mag-asawa nga si Banag ug Danas. Usa ka adlaw ni ana, adunay usa ka kusog nga unos ang miguba sa ilang panimalay dito sa daplin sa dagat. Tungod sa kahadlok nga basin aduna na usab moabot nga bagyo, nangutana si Danas sa iya pana nga si Banag nga nag-ingon. Nganong kanunay man kita magsigig balihin og balay? Gikapoy nako aning kinabuhia. Busa. Gusto ni Danas nga maglahi sila sa uban ug magpabilin sa usa ka nindot nga lugar. Gusto usab nako nga dito matawo ang atong anak. Matud pa kang Banag. Gisunod ni Banag ang hangyo sa iyang asawa nga si Danas. Nanglakaw sila sa iyang asawa ug nangita og nindot nga dapit nga ilang kapuy-an. Dito sa lugar nga ilang gipili, nagtukod sila og gamayng balay. Ang lugar nga ilang gipili usa ka malinawon nga dapit ug abunda sa mga prutas ug mananap nga pwede nilang makaon. Dito sa kabukiran, aduna usab usa ka nindot og tin-aw nga sapa nga pwede sila makaligo ug makapanguha og daghan nga mga isda. Usa ka panahon ni ana, niabot ang ting-init sa maong lugar. Dugay na nga wala mag-ulan ug uga na kaayo ang mga yuta. Ang mga tanom ug ang mga kahoy nangamatay ug ang mga kahayupan ug mga langgam nangawala. Nahubas ang sapa ug nangamatay usab ang mga isda. Tungod sa ilang kalisod, nakadesisyon si Banag sa pagpangita og pagkaon sa ubang mga dapit. Naglakaw si Banag sa layo nga dapit, hangtod nakaabot siya sa pikas bukid. Apan, wala gihapon siya nakakita og dapit nga adunay pagkaon. Grabe ang kakapoy nga nagian ni Banag. Taliwala sa halapad nga kalasangan, nihigda siya sa sagbot ug natulog. Mikalit og huros ang hangin ug ang mga sagbot nagsayaw ug nag-awit. Nakamata si Banag ug natingala. Naminaw si Banag sa awit sa mga sagbot. Kami ang paglaom sa katawhan, Danas, punita ang hamong mga lugas, lami nga pagkaon ang among mga lugas. Namatikda ni Banag ang mga dahon sa sagbot. Nanguha siya lugas ug iya kining gikaon. Nikanta pag-usab ang mga sagbot nga nag-ingon. Paniti og luto ang puti nga hunod sa mong lugas aron mahumog og mahimong lamian nga pagkaon. Nikuha si Banag og daghang uhay hangtod na puno ang iyang sudlanan ug nagdali nga mipauli kang Danas.
Naa natay pagkaon. Nalipay pag-ayo ang asawa ni Banag nga si Danas. Ilaha kining gipanitan og giluto ang puti nga mga unod sa lugas. Pagkaugma, mibalik si Banag sa maong bukid nga kundiin niya nakita ang maong tanom. Ug sa dihang miabot na si Banag, miawit kini pag-usab. Isa bago gitanom ang among mga binhi. Itanom kini sa humok nga yuta. At imana aron kini mutubo. Sa panahon nga ikaw mag-ani pag-usab, magahin ka og mga lugas aron itanom pag-usab. Pagkat-on sa pag-uma og pag-atiman, ug gikan sa pag-uma, magdepende ka sa imong panginabuhi. Mikalit og bundak ang mga ulan ug miawit usab ang mga tanom. Tawon nimong pananom nga humay. Miawit sa makusog ang mga tanom ug misayaw samtang gaulan. Isulti kini sa ubang tawo ang tanan ug tudloi sila unsaon pag-atiman sa humay. Gituman ni Danas ang sugo sa mga humay. Nagtukod siyag uma sa palibot sa balay ug nagtuon og maayo sa pagpananom og humay. Gitudloan usab niya ang ubang mga tawo sa iyang nakatunan. Ang gitanom nila didto sa kaumahan, milapad ug sukad niadto ang mga tawo nahimong mag-uuma ug wala na sila magbalhin-balhin og mga puloy-anan. Ug diri nahuman ang atong sugilanon may tungod sa humay.